Usa ka vendor og mangga sa Cagayan de Oro City ang mipalag diyang gisabuagan og usa ka balde nga ihi sa iro sa iyang silingan. Napungot daw ang iyang silingan tungod wala kini maminaw nga dili maghabwa og mangga sa iyang tugkaran. Ani ang detalye? Kini ang aktual nga pag-away sa duha ka managsilingan sa Barangay 35 sa Cagayan de Oro City. Gani sa video, makita pa nga natumba sa kalsada ang babae nga nakasuot og puti nga t-shirt nga si alias K. Samtang gilabayan kini og balde sa laing babae nga nakasuot og itom nga t-shirt nga si Michelle. Dali silang giulang sa ilang mga silingan. Hantod nga misulod na sa iyang balay ang babaeng nakaputi nga gisundan pa paglabay og balde. Nahitabo kini adlong Lunes. Sumala sa mga nakakita, nag-ugat ang away. Dihang gisabuagan og ihi sa iro ni alias K si Michelle. Samtang nag-arrange sa iyang mga baligyang mangga, kilid sa dalan. Pagkabot niya sa siya nga, unsa man na? Paano nakatangatang man na diya? Kuha na diya, kuha, ano siya? Di, wala na nagigid ko. Murang napatibungol lugar ko, kay wala naman na. Ako naman din eh. Pag sulod niya sir, kanakuha man na siya og kaning Arnola. Dito niya si Roy, kap niya. Ano? Wala man gipakita sa video ang aktual nga pagsabwag og ihi sa iro kang Michelle. Apan sa pakighinabi sa news team kang alias K, giangko niini ang paghimo sa ingon. Napungot na daw siya, hinungdan nga iyang gisabwagan og ihi sa iro. Dugang niya nga makadagang higayon na niyang gibadlong si Michelle nga dili sayang atubangan sa balay maghabwa og mangga tungod sa mabilin nga basura nga siya makahipos. Nagpirma nami November 18, 2025 with the kapitan na dili na siya magbutang or mag-segregate sa iyang mango sa akong tungod karong February 28. First time. Naa na sad siya, nagbutang na sad siya diya tanan. Dagan ko wag ko kagi kay napay mga motor hapon man. Ayun ko nanasag ka ha, nagsabot na biya tas barangay. I give her a warning. Dugang ni alias K nga duha lang kakahon sa mangga ang iyang gihangyo nga ipatanggal kang Michelle tungod ana kini sa iyang tugkaran. Nasabutan na nila kini kaniadto sa barangay. Respetuhon ang ilang utlanan apan wala kuno gituman ni Michelle. Actually, ako man ang open kay ngano dako siya lawas. Iya kong gilabay sa mangga. Iya kong giatak na mo ko diha, naguba ko antipara. Oh, look at my knees. Look at my body. There's a lot of bruises in my body. Gihimakak ni Michelle ang mga aligasyon ni K. Samot nga wala niya giatake si alias K ug igo lang siya midepensa sa kaugalingon. Hinuon nakasangat na karon sa barangay ang maong reklamo ug nakatagda silang ipatawag sa mosunod nga adlaw. Gusto sab kuno ni Michelle nga pabayran ang mga nadanyos nga baligya niini nga mga mangga. Ang ako na lang sa iya ha, kung mubayad sa diyan sa barangay, diyan sa barangay. Di ko gusto og samo kunin siya mubayad sir. Munang akong kan murag maagat ya tingali ko kay murag na tumban niya nga akong katungod sir. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.